Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, karon unang Biyernes sa buwan sa Septembre. Mura na igtawag ni natong September o Mother Mary's Month. Kay mao man ni ang ato sang sahulugon ang iyang birthday. So karon atong gisaulog ang Sacred Heart of Jesus nga First Friday devotion nato nining maong kada buwan. Unya karon sang gabi atong pagahimuon ang ato dinhing vigil sa Alliance of Two Hearts. Busa iyampo nato nga makasing-kasing sa katawhan, mapuno unta sa gugmang Dios nun, magsunod sa kising-kasing ni Jesus ug ni Maria nga mahimong balaan. Atong iampo ug pasalamatan ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit og mga slots alang sa atong mga proyekto o mga kalihukan sa simbahan. Nga unta hatagan sila malipayon o balaan nga mga kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kon mahisama na kami kaniya angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among mga pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang kabubuton sa Dios alang kaninyo, mao nga magbalaan kamo ug maglikay sa pagpakighilawas. Kamong mga lalaki, angay masayod unsaon ninyo pagpakighiusa sa inyong asawa sa paagi nga balaan ug dungganan ug dili inaghat sa kaulag, ingon sa gibuhat sa mga tawo nga wala magtuo sa Dios. Busa ayaw ninyo panamastamasi o yataki ang katungod sa inyong isigkatawo, bahin niining mga butanga. Kamu gipahimangnuan na namo kaniadto, nga ang magbuhat niini silutan gayud sa Ginoo. Ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa kahugawan sa sala, kundili aron magkinabuhi kita sa pagkabalaan. Busa ang magsalikway niining pagtulon-ana, wala magsalikway sa tawo, kundili sa Dios nga maoy naghatag kaninyo sa iyang Espiritu
Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadyaa ang yuta, papalipayang daghang mga pulo, ang katarong og hukom, mao ang gibarugan sa iyang trono. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang mga bukid milanay ingog talo atubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibok kalibutan. Ang kalangitan nagasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang mga nasud nakakita sa iyang himaya. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Nahigugma ang Ginoo kanila nga nagadumot sa dautan. Nagabantay siya sa kinabuhi sa iyang butang mga alagad. Gikan sa kamot sa dautan, iya silang giluwas. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang kahayag mibanag-banag alang sa matarong, ug ang kalipay alang sa maligdong ug kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong, ug pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Magsadyaon ta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Niadtong adlawa ang gingharian sa langit mahisama sa napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5.
Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhonon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat hinoon kamo sa tindahan o palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misinggit sila, Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygon ikaw, O Kristo. Nagsunod-sunod ang pasumbingay ni Hesus aron gyud ta makaamgo o makahimo sa tinud-anay nga pagpuyo niining kalibutana. Ya unsa may atong kinahanglan nga ikinabuhi or batasan sa atong pagpuyo aning kalibutana, kinahanglan gyud kanunay tang magpaabot nga moabot ang pamanhonon. Mao ni ang makapahimo natong putli or virgin, birhen, kanang magpaabot ta sa pamanhonon. Ang pamanhonon mao ang Ginoo, mao si Hesus. Unya kitang simbahan o mga sakop sa simbahan, kita maoy mga birhen nga mosugat kaniya inig abot. Ang sugdanan mao ang kahayag sa atong suga. Kung moaop ng atong suga, wa na, di na ta madawat, kana yung magdilaab pa ang atong suga. Nya unsa maning suga? Kanunay ni natong makita panahos bunyag, naa din ang suga, kandila, panahon misa, naa gid ang kandila, inig kasal, naa sad nang dagkutan nga kandila. Kada gid nato celebrate mag-blessing ta na ginang kandila. Unsa may significance anang kandila? Ang kandila or ang suga mao kana ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang pagtuo ba? Pasigaon ginang pagtuo. Gikon na be, pangutan-an ang imong tupad ing na nagsiga pa na imong suga. Na. Basig na paong na. Nya, narabay hinomdo mo anang duwa sa una, kanang naay duwa nga usahay managtiayon niya, kanang sana kandol dance, sana duwa, kanabang kontis-kontis ba nga pares ang laki o babae niya, ang babae mo itig huyop, ang laki mo itig panalipod sa ilang kandila niya, mag-ana na sila niya, magsangka-sangka ba itong ubang pares, nindot kayo na niya, lipay kayo ang katapusan nga di yun mapawang ilang kandila. So depende ra sa nas paris og maayong mutayhop nya ang usa sad maayong manalipod. Magtinabangay unta ta ingon ana ba nga dili mapawong ang atong pagtuo.
Muna diri sa unang pagbasa, niingon si San Pablo, nakadaig manggid mi ninyo mga taga Tesalonica kay mga buutan manggid mo, nagkinabuhi manggid mo sa subay sa kinabuhi ni Kristo. Inyo mangyong gipuy-an ang among giwali, inyo mang gisunod ang among kinabuhi. Pero matod pa ni San Pablo, ako gyapon mong awhagon sa ngalan ni Hesukristo nga likay gina ninyong sala. Kay kani manggong sala mga igsoon, mao ginay mo patay sa atong pagtuos Ginoo ang sala. Labi na gyud og musugod na taog justify sa atong sala. Pranang sala sa pagpamakak nya og bakakon ka, mutuo pa ka nga niingon si Kristo, ang kamatuoran maoy mohatag ninyo og kagawasan. Adi na kamutuo, labi na gyud imong anang i-justify ba imong panalipdan, imong hatagag rason, moingon ka unyag musulti ko tinuod porting gubuta total di man sa nidako kayong salaa kaysa magubot mi. Ana mo na din aka musultis tinuod nya kamo diha gusto mo musultis tinuod motuo mo nga ang kamatuoran muhatag ninyo kagawasan, tuo mo nanglitan imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nimong kilay, di gina nimo badlis-badlisan. Kaako kana imo jong ipakita nga mao ginay tinuod nga color sa imong buhok, di nimo kolor-koloran na kaako ba ka nga di gyud ka mangutang, mangayo gyud ka. Pakaron ingnon kang naa kay motor nya inutang di ay nya hapit na nabitay ngan hira bakas pari mangayo usahay og bayad sa motor. Ang pari di ka maong mo drive og motor pero mo nagbayad sa mga motor. Pakaron ingnon kang naa kay multicab nya inutang di ay nya aris pari mo sangko ngayo. Nayuban sad pakaron ingnon tinukhangay magsigig sex o pay mga kasal. Kunya inig prenatal na, inig panganak na, maglisod nagbayad, sangko gyapos pari. Wa man gani ang pari maghimog bata, mao naman oy pagastoon na mga diaper, mga gatas. Hangtod mapaakas iro, mapaakas iring, pari gyapoy mo gasto. Unsay labot na ko ninyo? Apil na ngadtos mga kanana ang mga requirement inig kuan, inig eskwela. Ano mang magpakaron ingnon mamo nga inyo yung paeskwelahon, wa man day mo ikapalit og requirement. Pagpuyo sa kamatuoran, tuo nga sa imong pagpuyo sa kamatuoran, mao na mohatag nimo kagawasan. Sama ni Maria ug ni Jose, wa sila magpakaron ingnon, wa sila'y kwarta nga ikapadaan ni Hesus aron mo eskwela sa Hesus. Wa sad mo eskwela sa Hesus. Ana, kamatuoran. Kaya kining kamatuoran, kining pagtuo, di naman na kinahanglang eskwelahan. Mao bitaw ang mga apostoles, gihimo ni Kristo nga apostoles, labi na gid si San Pedro nga gihimong Santo Papa, wa man to'y grado, wa man to ka eskwela. Na, kasagaran hinuna ni mga kusog kay mo eskwela, mo na'y kasagaran nga wa na'y pagtuo. Kana din kasigig tudloan ang mga atheism, kanang di na mo tuo Ginoo. Mga tagas mo naggrado, ila man ang evaluaton, ila nang analyson ang Ginoo. Di kong tuoy, kaya di man ako mapruibahan sa akong huna-huna, imposible na Ginoo. Awa na, patay na yun. Muna, bantayan na nato, nga dili mapaong atong kandila. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, niingon diri, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Kinsa maning maayong tao kun suod siya sa Ginoo. Dihay kausa gipangutana siya si Kristo, maayong magtutudlo. Ningon dayo si Jesus, nganong ginganlan man ko nimog maayo, usara ang maayo ang Ginoo. Muna ang musunod sa sugo ni Jesus maoy mahimong maayo. Ang mga wise virgins or mga maalamon nga mga dalaga, nagdala sila og additional nga lana. Kining atong pagtuo, kinahanglan nga dili magsalig sa sakramento. Sama ning pagsimba,
kanang naang pagkumpisal, bunyag, konpirma, sa panangusang sagad atong dawaton, kaning minyo, kanang sacrament of matrimony, di ta magsalig ana nga, nabunyagan ako, luwas na ko ani, nakonpermahan ako, okay na ni, nagsimba man ko, nangumpisal man ko, dili pa na siya igo, tagai og additional. Unsa pa may additional? Ang atong mga maayong buhat. Atong ubanan sa atong daily works. Nya unsa may mga maayong buhat? Kaning akong itudlo nga AAA, mo niya akong sigihag balik-balik sa COVID-G, kanang akong grupo nga Center of Very Insightful Dinner Group, nga kana yung ampo, alagad, ug antos. Humana ka bunyagi, pagsigig ampo. Humana ka maminyo, sigig ampo. Rosaryo matag adlaw, simba, rosaryo matag adlaw, apil ana mga organizations sama anang naron naatay Alliance of Two Hearts, naatay Sacred Heart nga debosyon, naatay Legion of Mary, maapil kag lector, apil kag salmista, choir, kana bang suportahi ba? Ayaw pagkain, nabunyaga na bitaw ko, nakasimba na bitaw ko, pagdala og additional. Kay haron, kung naay mo damag nimo nga mga buot mo paong sa imong suga, di pa kay ikasuporta nga additional nga lana. O kining atong pagsigig ampo, alagad, ug antos, mao ginay makapalig-on sa atong pagtuo. Mupabiling yung musiga, kay panahon sa pag-antos, pabilin kitang magsunod sa Ginoo. Muna magsadya kita kanunay, kay nahimo man tang maayong tao. Nya lain sang buhat nga pag-alagad dinis atong parokya, kanang pagpalit og slots. Sama aning inyong pagpalit karon sa mga holy pads. Pagkadako anang grasyaha nga mamalit mo aning atong holy pads kanang para sa atong National Retreat for Priests. Ang atong halin as of yesterday, lipay-lipay na ko gamay. Kay niabot na og 10,179 ka slots. Pagpaka na to ang atong mga nahalin. 89,821 na lang ang available, tag 100 per slot. Nya nga to sang kuan, healing, strength, and spiritual growth or HSSG, para nis atong umaabot, dool na raba, ugma, musugod na tas atong triduom, para nis atong foundation, 10th foundation anniversary, nahalina na punta og 2,873 ka slots, 3,127 na lang ang nahibilin. Pakpak na sad, salamat kayo. Kanindot ani, nga napagitay 10 slot challenge hangtod ni karong September 5, niabot na sa 621 ang atong 10 slot challenge. Pakpak yapon. Nganong sige man tagpakpak, kay magsadya lagi ta, kay mga maayong tao. Unya, mauni mo support nato. Ngay daghang mo text nako, Father, sa una sige gyud kog pamalikas aning akong mga anak. Di jud ko kapugong sa akong baba, Father. Pero sukad sige kog paminaw sa imong wali niya, sige sa kog palit og slots, Father. Panagsa na lang kay ko masipyat og pamalikas. Ako kanindot anak murabag mo ni ang kaning atong pagpalit og slots, pagsigig paminaw aning misa, mo ni ang support nga dili madritsog kapaong ang atong pagtuo. Kana bang makakita na kasi imong anak nga image and likeness of God, nga kana ding imong anak nga gamay mao day na tag-iyas langit, nyag imo nang kusion, wa na kontra na nimo ang tag-iyas langit. No, ina ba? Mga kuan ba na siya, mga additional nga oil. Muna magpabilin ang atong pagkabirhen or on kanang virginity nga gipasabot dinhi ni Kristo
ang kaputli sa atong kasing-kasing o gunahuna nga dili mabutangan og dagkong mga sala. May katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon iminti nato atong virginity. Ana. Ay lamog lingi ka mong gaduda na pero kanang kuan lagi kana laging atong kana bang kaputli ba nga wa tay sala. Sige manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang ebanghelyo nagpahinomdom kanato sa pagkamaalamon o pagbantay kanunay. Busa, mapaubsanon kitang muingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang simbahan mubasa sa mga timailhan sa kapanahunan ug padayong mopahinumdum sa katawhan sa Dios mahitungod sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo Patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga kabatanunan magpabiling malaumon ug madasigon sa pagkinabuhi diha sa ilang mga paningkamot, sa pagkabuot sa ilang mga mithi sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nawadag paglaom ug nasamdan sa pagkinabuhi, dili magpabilin sa ilang kapaitan, hinuon madasig ug mulaom diha kang Kristo, nga misaad nga sa kanunay magauban kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon, malaumong musudong kang Kristo, uban ang mahinulsulong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga namatay makauban sa Ginoo didto sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Amahan sa panahon ug sa eternidad, dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. You say the word to me, at once I will obey. Your love is truth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang sa pagpaslan sa iyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan tungod sa hilabihang paghigugma
nga gipakita mo kanamo imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak ubad sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya makahalad unta kami kanimo ug angay nga gasa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, kaysa gibayaw na siya didto sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel nagaduyog kami sa pagdaay kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nga Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona haron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, og maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkalimpyo sa kasing-kasing. Putli, birhen nga kasing-kasing. Mahitabo rani kung ato gyong palambuon ang atong pagtuo pinaagi sa atong mga maayong buhat. Isip atong additional nga lana nga mopasiga sa atong pagtuo. So salamat sa nag-additional og lana sa ilang pagtuo pinaagis pag-alagad nato dinhi sa pagpaambit nila sa ilang mga bahandi, pinaagis pagpalit og slots. Sa ako nang gikaingon ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation nga slots para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023. Nahalina na ta og 10,179 ka slots nga tag 100 unya naapay 89,821 ka slots nga available nya sa ato sang special slot para sa atong 10th foundation anniversary, ang atong healing, strength and spiritual growth or HSSG nga slots. Nahalina na po tag 2,873, 3,127 na lang ang available. Kotobra ni karong September 5. Nga sa ato sang 10 slot challenge, niabot na sad og 621. Bali, 621 katag 1,000. Kay 10 slots man, 10 katag 100. So salamat kay ning tanan sa makausap pa ato silang hatagag masipang pakpak o ang Ginoo. Salamat kayo. Karong gabi mao ang atong
vigil sa Alliance of Two Hearts. Magsugod tas alas 9, magmisa tas alas 10, nya magmisa ta sa alas 4 sa kadlawon para sa atong pagsira sa atong overnight vigil. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Hug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.